ang pagsulong, asawa, anak, higala, maglakaw sila kanunay, yan sa dalan nga masanag sa walay pagtipas sa matulid nga agianan. Haliga ang siga sa imong gugma diya sa ilang mga kasing-kasing, aron mag-ila sila kanimo kanunay, maghigugma kanimo sa walay katapusan. Amen. Aron, i-off na ng kanila ninyo. Aron di na masunog yung pag-ong. Subhanahu sa Diyos, sugata po o dawatan sila sa ngalan sa sipan. Sugaton ta sa masipang pakpak ang ating mga apostoles for this year, 2023 to 2024. Balik na mo siya. Di hapon, ayaw lagi balungking. Usawang pag-agis balik. Nang-ay. O Pilipinas. Alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanaw sa itong Ginoo. Karon nagkatigong kita aron pagsugod hiling solemne kapag saulog tulog sa tibuok simbahan ka naglupok sa kalibutan. Si Kristo misulod kapadaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhat mao ang pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanaw. Kinunuman nato ang iyang buhat sa pagpanubos. Sure. So, legal, no? Ang alaling paano, no? 20 ka. Mao pala yung pagkuman sa Bundita sa Lukay. Ayaw po pa ibaw, tinakota. Ayaw po hatan sa listahan pinakubok. Aron atong mapahigayon ang pagpagayo. Okay na, umanak? Umanak? Salamat kayo ni Father Joseph, no? Na ni-administer sa atong send-off. Okay, so ato lang mo silong mga apostoles katong mga yung gusto kong gulay ko na Macmill, no? Ato silong lang. Imus po na ko, palihog. Ang kita sa pila kumuhok ang wak kadawat o